na ba? Sunda ko. Sige ha. 1, 2. 1, 2. Baklay na lagtarong din sa mukha ni mo. Sige. Tara, walking ta, walking. Unsa man ang pagka-exercise nga? Di man na mao. Dam, buntis day ka? Karon ra ko kabantay. Ay, ano? Di ba naman tayo man ka? Dam, wala na ba ako'y liog nya? Liugon ko ni mo largo. Kailan mo na? Ay, classmate ako na sa una. Asa day mo? Dili man na mao yung exercise. Pero ay paminaw anak. Baklay siya. Kaway angay, mabuntis. Gamay kayong bayi. Aday! Chris, siya mahal na. Ako bay, ano di ay? Aw, dili itong kasabay na to sa una. Ay sige nga na bay, masingit man ang imuha. Tor, ba ipita kag yaw-yaw diha? Kayo nung dagaway ro. Tara. Masing. Bulag ka na ako, buhian ng bata. Buhion, magyug ko ni. Balag way amahan. Sige, ako na tikambiyaan. Uyak to, rayo, may kalibutan.